lagi naghatag sa imuha ng picture lagi o mga video. Ang pili na lang nato na isbutan ba? So di jud kami istorya. Mulakaw ko, ambi, mulakaw na lang ko. Di man ay magmulakaw ko, di na ka makatilaw sa kuha. Ang pili na nga lang ako, be. Hawa. Hawa ba ka mulakaw ko? Bahawa na ba? Samo ka ni mo ha. Hawa ba buhi ko paliho ka na buhi ko di ko gusto samo. Daghan tig masilingan nagtanaw sa to. Oh. Hawa ba? Samo ka ni mo na oy. Ayaw nga ni kong biyahe, no? Dili nila ko gusto aning relasyon na kay gubot kayo, samo kayo. Silusa kay ka. May nagdwala man to na ako tuyuan. Saan na tuyo, ah? Nadala ako sa emosyon. Unsa ingon nimo? Nadalar ako sa emosyon. Mao na akong giingon sa imo ha. Kontrola imong emosyon dili kay ang emosyon na mo kontrol sa imo ha. Buhiin na lang ko hana. Dili ko. Buhi ko kamulakaw ko dili ko gusto usamo. Ang mga silingan nagtanaw na sa to maulaw ta. Ayaw lagi kong biyahe ba? Di na ko kaya wala ka. Mao man day na di man din nimo kaya nga mawala ko. Ang problema magudi mo kay feeling nimo ikaw porminti tama. Di ka mo dawat og mali. Mo na akong miyon hino nang nadali. Hawa na, sige na. Ayaw lagi kong biyahe, ba? O sige ane. Dili ta kabiyaan. Di ko mulakaw. Di ko mulakaw. Di ko mulakaw. Hawa na ka di ko mulakaw. Hawa gani. Ali gani, ali. Indudra, di ko mulakaw. Oh. Di ko mulakaw. Oh. Utang na ko na akong bag. Dili na ko mulakaw. Pero tugani ko kung kinsay naghatag sa picture sa imuha. Ang pili na lang nato na isbutan ba? Kasi dili isbutan na gusto ko makabalo sa tinuod, di ko gusto ma-blind. Kinsa lagi naghatag sa imuha ng picture lagi o mga video. Ingan ba yan ka nga? Dili tipabaw ng emosyon. Dili pati babaw ng emosyon. Awa ka ron. Mulakaw ka. O niya sinadaw, mulakaw ko. Lipta di mo pantalon. Gago ka ba? Awa, pati babaw mo din mo yung Wa ko'y labot og baliktad akong pantalon. Lahi atong sitwasyon. Gusto ko makabalo sa tinuod. Ano namin? So di jud kami istorya. Ha, di kami istorya. Di kami istorya, mulakaw ko. Ambi, mulakaw na lang lagi ko. Di man ay magmulakaw ko, di na ka makatilaw sa kuha. Pati na ako. Pati na ako. Gusto man di ka mo tilaw di ay di kami istorya sa tinuod. Kinsa naghatag sa imo sa mga picture? Oh, no. Sige. Yung sabang ako nagingon. O sige, di ko masabang ikaw nagstorya. Kinsay naghatag ana sa imuha? Gusto yun next sa. Sa cross your neck. Gusto yun next ba? Oh, cross your neck. Tamis. Promise. Kinsa nagstorya sa imuha? Si James. Kinsa nga James? Ito kong amigo ni mo nga James. Si paring James? Oh no! Itong amigo na ko nga ginatuganan ako sa akong mga sekreto. Siya pinaghatag na nimo. Siya napakita sa ako nga po. Pila gihatag nimo nga kwarta kasi sigurado ko nang ayaw dito siya. Pila? Sa kalibo? Tay kamay ni si James. Gibaligya ko niya tungod sa ambisyon. Oh no! Way klaro nga amigo. Sorry na Bing ha. Sorry na Bing. Be, ipasaylo na ta ka. Pero si James, wala pa. Wala ta ko James, nagtuon ta ka. Hindi.